Maayong buntag sa karang viewers sa My TV Cebu, maayong buntag mga kauban. Kini gihapon si Angie Isaniel. Ngayon ikauban sa paghatag ninyo sa latest update sa mga paghitabo. Ilabi na din sa Dakbayan ug Lalawigan sa Subo alang sa barangay ug Sangguniang Kabataan Elections 2023. Amo pa din gihapon nagtan-aw sa nagkadaian atong platform sa My TV Cebu sa atong Facebook page, lakip na sad sa atong YouTube channel. Ning mga higayuna sa atong pagsubay sa nagkadaiyang dapit din sa Dakbayan sa Cebu. Karon na ana sa dinhi sa Cebu Normal University kung CNU. Kinig mao nga tunghaan dinhi gi-cater ang duha ni ka barangay alang sa pagbutar sa nagkadaiyan ni nga mga botante sa Dakbayan sa Cebu. Mao ni ang mga voters sa barangay Santa Cruz, lakip na usab ang mga botante gikan sa barangay capital site sa Dakbayan sa Cebu. Hinungdan nga nagkonsisok gid ang daghan kaayo nga mga botante karong mga orasa. Sa ako unong luyong nga bahin, ang atong makita mo na ni ang mga botante nga nahuman na sa ilang nga pagbutar dito sa mga assigned nila nga mga classrooms na mahuway lang usa ni sila diri sa tunga-tungang bahin sa tunghaan tungod nga mas bugnaw, mas hamugaway, itandi kung diretso sila nga mogawas tungod naglagiting ang kainit sa panahon karong mga orasa dayong padung na taud alas 11:26 na karon sa buntag. Paghatag ng ogiya sa mga mabutar din sa barangay Santa Cruz ug sa barangay Capital Site sa inyoha nga pag-abot din sa CNU dito pa lang sa gawa sa saganghaan nga bahin ni ining maong nga tunghaan nakita na nato ang daghan kaayo nga mga supporters sa nagkadaiyan ni nga mga ni Lansar isip barangay officials ug sangguniang kabataan officials. Doon naghihapoy sama sa uban sa mga venues, nag-apod-apod sila sa mga sample ballot, doon na sa mga nag-assist kung asa ang assigned classrooms o precincts sa mga botante aron di na sila maglisod dayong anyo nila sa maong tunghaan. Tungod duha man sa di ka barangay ang na-assign dinhi sa CNU na ay dako kay nga tarpaulin dayong sud dinyo dinhi sa tunghaan na nagpakita sa tibuok mapa sa school aron makahibaw mo kung asa ang inyong assigned nga mga classrooms or precincts. Hinuon dili maglusod tungod doon na may mga volunteer sad o mga security personnel kung di pa katap din sa CNU. Doon na sa medical team na nakaposisyon naragod sa atubang bahin sad sa ilahang nga tuhaan. Doon na sad tayo makita daghang kay security guard sa tubangan pa lang o mismo nag-monitor din sa pinatibukan sa mao nga universidad aron sa hapsay nga pagbotar alang ni sa mga botante karong adlaw. Gawas sa ato ang naobserbahan nga pag-abot-abot na ni ining mga botante, nakita sad nato nga mas hamugaway sa gawas nga bahin sa CNU no ang parking space. Kini tungod pag national elections usagid sa atong nabantayan nga dili baka park mo tong uban nagpauwahi, nagpahapon na, dunay mga uban nga wala lang di ni botar tungod sa sitwasyon. Apan karon kung muanhi mo sa Cebu Normal University, hiya nato sa mga botante mga motorista, pwede mo nga moagi dinhi sa Maidan Pelaez kung gikan mo sa Pidong Rosario. Doon na pay mga parking spaces din dapita sa backgate sa CNU. Pwede sad mo dinhi sa may RR Landon na sa area diha nga pwede gihapon mo nga kabilin sa inyong nga mga sakyanan sa dili pa mo musod dinhi sa Cebu Normal University. One thing nga nakita nato lang yun, daghan mo sa assist aron sa hapsay nga pag-abot-abot sa daghan nga mga botante. Nihigayon ang tubangan nga bahin sa school, mo nakita na ko karon mo ni sila ang nagdaghan na gyud nga nag-abot tungod kay ang uban nagbaho pa kagamihad o ni tuway gyud sila nga makaabot sa dili pa ang alas 3 karong hapon aron siya nga makaabot pa sila sa pagbotar sa ilang gipili nga leader sa barangay ug sangguniang kabataan. Usa sab sa ato ang nagserbahan ron dili mga dagdag tubig mo sa dinhi pahimangyo na no ilabi na kung naatay mga kauban nga mga idiran doon na tayo makauban ng mga persons with disability. Ibisan kita, let's be hydrated. Kaya grabe kaya kainit ang panahon karong mga higayuna. Arang-arang din sa pagsud na niyo din sa venue o dito sa gawas. Grabe kainit. Nakahimpang sa pagbon, pagdasa inyong mga payong, kumahimo, sa dili pa mamagawa sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pilipinas. Samtang sa dagan pag sa trapiko, medyo moderate ra movement
sa mga sakyanan din sa gawas tungod kay mas lapad-lapad naman ang dan nga kaagiat kini taliwa sa nagpadayon nga bus rapid transit project dinhi mismo sa Osmeña Boulevard. So flowing ra ang mga sakyanan, gihangyo lang nato no ang kadaghanan kung moagi mo dinhi dili ta magpataka og gunong sa atubangan sa nga bahin kay makabalda ta sa pagsud sa mga butan. Kay kaganiha doon natin mga nakahinabi, nahumanag sila sa ilahang nga pagbotar, hapsera daw, sila nakita ang problema, kung ilan na nakita ang ilang presinto, nakabotar dayon sa ilaha nga buot ng himong leader diha sa ilang tagsa-tagsa sa dako. Sa laing bahin, ato apong nasayran dito sa Barangay Guadalupe. Ang labing dako nga barangay dinhi sa Dakbay sa Subo ni abot na sa didto si Cebu City Mayor Michael Rama. Si Rama butante sa Barangay Guadalupe, niabot siya mga pasado na to alas 10 dayon alas 11 karong buntaga alang sa iya hapon nga pagbutang kung sino sa man iya nga magpili o gisuportahan nga mga leader diha sa Barangay Guadalupe. Samtang pag-recap lang sa pagbisita nato didto sa Robinson's Galleria Cebu alang sa labing una nga mall voting usa sa mga venues dinhi sa Cebu gawas sa SM Consolacion nag-report kay ganihan nila nga naanasad ang pagbutar sa mga mulupyo gikan ko sa Barangay Parian. Tugo sa ato ang mga nahulagway earlier usa sa ako obserbasyon George o gibutyag sa mga butante nga nalipay sila tungod mas dako jud og parking area. Usa gyud sa dako kaayo nga problema sa kadaghanan kung adunay eleksyon. Kung sila mag-park, as ibutan, dudulong ilang mga sakyanan, aron nga makabutar sila. So ditong dapita, sayon ra kaayo for the voters kay na may igo nga space dito sa ubos. So kung kamo botante alang sa mall ay magkaguol tungod kay ma-accommodate ra gid mo dayon dito bugno pa kaayo ang mall ang area alang sa mall voting dito sa Robinson's Galleria Cebu. So far base sa atong pagkisusi dire wa may mitumaw nga mga problema o dagko nga mga panghitabo and hopefully sa mga mosunod na takna hapsayra ang sitwasyon especially dinhi sa Dakbayon sa Subo meaning nagpadayon nga barangay ug sanggunian kabataan election. Padayon mong pagtan-aw tutok mo sa among mga update gikan sa lain-laing dapit dinhi sa Dakbayan ug lalawigan sa Subo kalabot sa BSK 2023. Again, mo balik ni alang sa paghatag og dugang update kaninyo sa mga sitwasyon sa tagsa-tagsa nga lugar dinhi sa Dakbayan ug sa lalawigan sa Subo. Kini si Angie Isanyal, kanunay ta nga mag-uban alang sa kalambuan ug sa pagpakabana alang sa BSK 2023 sa MyTV.